For once, the attention of Diwalwal, Municipality of Monkayo, province of Compostela Valley, has been called for by no less than the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, during his State of the Nation address in the year 2018. The President has expressed his dismay over the pollution and destruction of NABOC River and other rivers in the country due to irresponsible mining on the mountains. For once, these rivers gave life to both lowlanders and highlanders. But what shall a local government do and a national government agency assigned to protect the environment to extract or at least lessen the toxic from the rivers and save them from eternal decay? In our rivers, it's all contaminated, and the color is not even brown or purple or white. It's black. You want to see it? I will invite you. We can go to the Diwalwal and the other mining area, and I'm sure you will puke with what is happening to this country. Expect reforms, radical ones. I do not intend to quarrel with anybody who demanded. But for as long as I am here, I said, you will just have to contend with me. Kauban na ko ng minaog din sa NABOC River, mao si Barangay Kagawad, Joji Hentapa, sa Barangay NABOC, Monkayo, Compostela Valley Province. Tuyo na mo, mao si Noli Hulpa, mag-uuma. Tagpod. Saan din magitrabaho ya? Ha? Saan din magitrabaho? Wis, raman ni wis. Wis sa? Dere, sa paksa NABOC. Mau raman ni, kuha na. So, kung saan man itong kinakuha, dere? Bulawan. Ah, Bulawan. O, saan mo? O, saan mo? Ayakon. Apag, humana kuha na yung karga ni mga tambon, clean up on kumani. Clean up na po na kuha ng pala. Namakita ng Bulawan. Ah, saan mo makita? Diri na sa pala, ini clean up na. Di pa nalita rin, imo hindi ayat no, imo kaman ang butang ng tubig. Oo. Tapos? Daar ang Bulawan ani diri sa Lawanit, nagpilit. Pero, oh, pero di lang siya makita, kaya baga magmargaha. Kani ang to diri? Oo. Aso pa matuod nga naa siya Bulawan dili sa sapa. Ana?
pero kato tong mga murag balas lang. Oh, mercurized na. Ah, mercurized na. Mm. Mga waste naman sa kanang mga planta da sa. Dabaw. Mm. O na ning mo ang kinabuhi ko, mente. Ay, kalingaw ra ko kay wa may trabaho nya. Kapoy man kay maglingkod-lingkod nang payag. Na ako amo ni diri. Anak kay uma. Oh, ako amo ni sagingan. Kapoy man kay maglingkod-lingkod sa payag way trabaho ko karon. Lingaw-lingaw ko diri sa pa. Pamasin niya na atay makuha. Aw, na amo gyud. Na gyud ay. Ana oi. Pila ka tuig na ka naglingaw-lingaw man eh. Taon-taon na oi. Kanang magbaha mo man ni amo ay kuan. Pamlong basta mo baha. Ah, kay nagbaha gabi eh. Oh. Mangili dahil may unana ba? Mora man ni unod-unuran kining sentro wala man ni. Kini mga kilid. Kilid sa kanang nag undok. Oh, kini unana ning mga margaha. Margahaon kana nag itom-itom ba. Mora man ni unod-unuran, mora pa nagipili nako. Taod-taod. Iyang okay. Ipakita kanako ang pino nga bulawan nga gisulod niya sa garapon. Dunay color yellow. Dunay puti. Ang color yellow sumala niya. Mao ang bulawan nga wala padakpa sa mercury. Ang puti, mao na katong bulawan nga gidakop na sa mercury. Palaran kami nga ang 48 years old nga mag-uuma ug mangayagay og pinong bulawan, nagpakita kanamo sa pag-extract sa nakuha niyang bulawan. Una, ginuan niya ang lapad nga container nga may saluran sa bulawang nasagol pa sa mga maragaha o fine sand. Katong bagyong Pablo kay perting yung bagaang bulawan. Kailan ka kilo mo nakuha? Muadlaw ko may tagsobra libo ato. Wow. Kaya gramo? Tagsobra gramo ay. Kuan may among gamit na to, plaster na kanang kuan na screen. Di namin mo gamit og lawanet. Human mahinlo ang karahay. Ginahinay na niya kuha ang mga maragaha gikan sa lawanet. Hindi rin katong baga nga kung ano. Nahabol ba nga? Ako na. Gikuha niya ang pala. Dayon, isalura niya kini sa mga maragaha na nasagulan sa pinong bulawan. Dayon, iyang giayag ang mga balas na may sagol pang tubig. Kini aron dali rang matagak ang mga balas ug magpapilid ang pinong bulawan. Ipoka ka mo ug ani, maguna mong mercurize ani. Kay daghan pa man ang balas, padayon si Kuya Noli sa pag-ug-ug. Kini bisag iunahan ning sampulan ni ug 400 lang imong adlaw. Murag. Kuha gyud. Kuha gyud. Di na kapnan. Duha ra ka haunan na kanao. Bulawan naman na oh. Ano o, kanang nag-ihilo? Nag-ihilo. Bulawa naman na. Ngano mabilin siya? Giug-ug man. Aron walay mausik na pinong bulawan, mas ikutihan pa ni Kuya Noli ang pag-ug-ug. Ano, muna na siya. Hmm, kanyo o, nag-ihilo tanan. Huwag ka nang nagputi. Ah, apil na. Hmm. Muna yung mercurize. Nag-ug-ug mercury. Pero kanyo, kanang wala na, dili siya nagputi. Nag-ihilo. Bulawan gina siya nga kana ang kuan. Wala na mercury he. Sana diha ako gyud nimo buhana. Oh, ibalik na mo pa na kung palatay dito sa lawanit. Iya pa nimo. Tubig. Diha oh. Tubig. Yaman. Ang mga taong sama ni Kuya Noli nga nagpuyo daplin sa sapa kitsa nahilig na sa pagsala og mga balas nga dunay bulawan, walay laing paabuton matag tuig kundili ang pagbaha ni ining Nabok River. Gumikan kay ang mga inanod niya mercurized gold gikan sa bukid sa Diwalwal mangilid-kilid ni ining ilahang sapa. Busa ilahang gituuhan nga sa riverbed ni ining maong Nabok River, daghang posibleng bulawan ang ilang makuha. Pero ang nakapait, daghan usab nga mercury ang dugay ng nidaot sa Nabok River.
kuanon yun ni kanang kibali plasiron yun ba kanang iabot yun sa kanang real gani nga bato para sa nato nga mga bato ibidrak siya sa bedrock yun sa ubos pa. Oh laumon yun siya naandag ko dito na si babaw namlaser mi si babaw makapunit man mi og tag medyo gramo isa ka buok. Isa ka buok? Oh isa ka buok medyo gramo tag kuang gyud ta mura ra sig bato. Oh nya free gold na. Oh free gold basta mabidrak dagko ang bulawan sa ilalom kining sa ibabaw mga wis na ni sa kana ang mga planta dito sa Diwalwal mga anod ra sa baha. Taliwala sa akong pagkikinabi kang Kuya Noli, miagi ang tigulang nga residente sa Barangay Nabo, si Tatay Lucio Mistola, 71 years old. Alang kaniya, dihang wala pa miagas padulong sa Nabok River ang mga contaminants sama sa mercury, usa siya sa mga nalingaw dinhi sa pagligo-ligo, ingon man pagpanguhag makaon. Tung miabot ka diri in 1955, 14 anyos ka. Unsay dagway sa Nabok River? Ay, guwapo kay Nabok River. Kompleto pa water shed. Kana na ang napita diha, lawaan man diha, dagko pa. Nindot kay ang tubig diri. Nindot. Kaliguanan man ang matag San Juan. Dismayado ang maong tigulang. Tungod dili na niya mahimo karon ang kaniadto, makalingaw nilang aktibidad sa sapa. Abinin mo, kontena ang tubig. Maayo man unta. Pero kini panahon na karon, dili maayo ni ang kuan diri kay di kagid na mangani ko diri gumikan ani hugar sa Diwalwal. Ang Diwalwal gi unahon kuan. Nga may ibalhin ang mga tao niya. Oh, gikagid ka asa man ka gikagid napita. Oh. Ay, kini kagid man eh, dire. Napahangga tod karon oh. Dahil tambal, mabalik lang yan po, kasi tabok-tabok. Okay, wala kay choice, kaya kinahanan man ka mo agit rin sa sapa. Usa man niya eh. Dapat mo gida. Pagsugod nga napulyot ang Nabok River may 90s na. Ana kay nagsugod na og tukod ang mga tao dito og kanang bulmilan. Nagsugod na gamit og mercury. Pero wala pay cyanide atong time. Diha naman na nagkuan ng cyanide gatong dagko na nga planta ang nang operate. Yamo na ang naka-epekto ay niabot mana ang time din hinga grabe ang contamination sa Nabok River. Ang mga tao gani dili na halos mo taak anang sapa kay mangatol ang ilang panit tungod sa cyanide. Ang source ng mercury na sa itaas. So when it drains down through the channel, the riverbed, it also starts going down the surface, going down under the surface. So by the time nakarating na yon doon sa medyo patag-patag, wala na sa surface yon. Kung nandoon ka na sa medyo mababang lugar, sa malapit sa bukana, most likely yung mercury wala na sa surface. Nasa baba na yon sa ilalim ng mga materials. Oh. So okay lang mag-cross? So okay lang mag-cross pero mas better na safety ka. Naa sa 24 kilometers ang stretch sa gitas-on sa Nabok River, gikan sa source ni ini padulong sa Bukana. Ug base sa data sa Barangay Nabok, 5 ka lugar ang apektado sa siltation ug pollution. Kini ang Upper Ulit, Tubo-Tubo, Nabok, portion sa Barangay Mangayon, bahin sa lungsod sa Compostela, ug Barangay Babang. Kay ang tubig sa irrigation system gikuha man sa tubig sa Nabok River, taniadto pa, grabing epekto na ang gihatag niini sa mga basakan sa mga mag-uuma ug palay.
Mugahi siya ang kuan, mugahi ang lapok, mugahi siya, bantok siya. Siyempre among humay, dili ka tubo. Di kasipag, di ka nagko. Manang, muna itik sa kuan, wish. Tungod ni ini, ang 23 katuig ng residente sa Barangay Nabok, magdugang gayod kanunay ug abono sa ilang tanom aron masigurong mulahutay hangtod sa ting-ani ang ilang gitanom nga palay. Lamay income di man yung way tabo nga. Way income na may income pero maganda siya nalang may kabuno. Ito na abono sa una. O sa sekretarya. Kuan. Unom. Mahimu ni mong walo. Parang kaya kuha naman ang yuta ning bagtok. Kuha naman, bagtok na niya. Wala na itambok ang yuta. Gawas sa suliran sa mga produkto sa uma, nasuta usab sa gobyerno ang mga sulirang pwedeng masinati sa tao tungod sa contamination sa tubig. Tuwing 2012, sumala ni Kapitan Caballero ang health official sa lungsod sa Mungkayo, ingon man probinsya, nagkuhag blood sample sa mga taong nagpuyo o nagtrabaho duol sa Nabok River. Naganito yung barangay official na positive na siya sa kuan sa nanay mercury ihandung ko. Mga kahayupan din he, kantong mga karabaw nga naasa ginanglan ng tubig nagika Nabok River, nagiyero dire nga daghang kayong karabaw nga nangamatay niya ka nang muinom sa tubig niya nga magkaluya niya pag kuan lata ang kuan lata ang sulod sa ginawaan ilahang kuan so kami mualang gani daan nagin may kuan pito ka hayop nga karabaw nga na matay na matay. Yung binipisyo ang katawahan huwag mabalik siya kay kanang Nabok River sa una bisan og ultimo lang ka nga kundi ka maglisod og panud-an ay eh, tungod sa daghan na siya og kuan isda diha bingwit-bingwit sarap-sarap kanang mga mamaling so maka libre gyud niya wala po'y sakit kayo nga makuha ng mga tao kay presko man ang tubig. Human sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, labot kadismayan ni ini sa pangit ng kahintang sa Nabok River, daling ni aksyon ang tanang ehensya sa gobyerno nga may kalabutan sa pag-atiman sa maong sapa. Pinangunahan sa Department of Environment and Natural Resources, gisusi o gipatuman gayod nila ang upat kabalaod nga may kalabutan sa pag-atiman sa kinaiyahan. Kini ang Solid Waste Management Act, Clean Water Act, Clean Air Act, o Toxic Substance and Hazardous Act. One of the primary concerns ni President ngayon is the cleaning. We have seen the Boracay, and we are seeing now the Manila Bay. And it also perfectly coincided with the trust of our Secretary now, Secretary Simato. Isip inisyal nga lakang sa rehabilitasyon sa Nabok River. Pinaagi sa gimugnang Provincial Task Force Nabok River, gipangserbihan og cease and desist order ang 1,797 ball mills ug carbon in pulp plant owners niadtong March 16 to 18, 2019. Ang maong tulo ka adlaw nga operasyon naglaraw sa hinanaling pagbalid sa informal settlers ingon man ta ng processing plants sa Mount Diwata ngadto sa sitio may batas. Kita sa probinsya, with the help of Mayor Ramil Hentugaya and the leadership sa municipal local government of Mungkayo, inahinay atong yung gipasabot, no? Atong gipaminawan po ang ilahang mga suggestion kung unsay maayo. And then finally, the day of reckoning, katong, if I remember it right, March 15, mugid tong time na
ato nang gimanduan gyud through the office of the MGB o EMB na paundango na gyud ang mga activities dito sa taas. Ang nakaayo lamang tungod wala nagmagahi ang mga minero sa pagtuman sa mando sa panggamhanan. Nga malipayon po ko sa ato ang mga small scale miners dito. Kay finally nituman sila and nakasabot sila sa ato ang tumong. Ongoing ang pag-transfer sa mga ball mill, ang uban ipalit ng bag-o. Oo, ang uban kay mas dako na mag-cost ang pag-transfer. Imo pang i-demolish, transfer, karga pa nimo, i-install na po nimo. So ang uban nagpalit na lang yun o bag-o. Kay bag-ong teknolohiya, mas parato, mas gamay ilang cost, no? Ang plano nila, i-condemn na lang tong original. No, pag maka-operate na tong bago, condemn na nila tong original. Yung paglipat from Diwalwal to Mibatas, ang gastos just dyan, on their own, we have around 360, if I'm correct the figure, about 360 individual plant owners. These are all small-scale miners. But in the sense na they are, what they are using, the equipment is small scale. But you see the big silos there, mga drums. Ang operation nila medyo mechanized, no? High-tech in yung tampulonga. So in Mibatas area now, mayroon tayong mga anim na, shall we say, independent individual operators na kaya nilang gastusin ang paglipat. So nakita mo yung mga drums, yun ang carbon and pulp plants. Doon siya huhugasan, i-process, i-separate yung sludge and water and mercury from the gold. Yun namang small scale operators talaga yung based on capacity to operate. Yung mga liliit talaga, hindi nila kayang lilipat doon sa Mibatas on their own. Kasi tama nga naman, kailangan ng gastos, di ba? Mag-build sila ng panibagong mga planta. So what they did, they cooperate with each other. Naggawa sila ng cooperative. So around mga 40 to 60 members. So meron sila ngayong around 3 separate plants doon sa across the creek, yung nag, kung makatayo ka doon sa big drums facing doon sa may blue na structure doon, yung water tank. In between there, makita niyo yung scene na wala pang pintal yung atop. Tatlo yon na structures of the cooperatives and 2 of those are operating now. Tungod sa maong lakang na hinay-hinay nang nibali ng mga plant owners sa Diwalwal, daw mihinay na usab og katin-aw ang sapa sa Nabok River. Sa picture nga gipadala kanamo sa provincial government of Kombal, makita ang pagkatin-aw sa tubig sapa. Minus na gyud ang bad practices sa taas. Kay limpyo naman natong sapa tan-awon. Apan challenge gihapon kay ang Nabok River adunay taas nga mercury content. Based sa scientific studies na gi-conduct sa DNR. Mao na nga that's our next challenge kung unsaon nato pagpalimpyo sa sapa sa Nabok River so that farmers from the lowland area, especially ang atong mga palay farmers, dili maapektuhan ang quality sa tubig and ang mga tao nga gamiton sa pag-inom ng tubig, safe food ang katong source na to. Current water sampling ng EMB, Environmental Management Bureau, meron ng kunting reduction of some
parameters. For example, total suspended solids, no, yung nagpabraw ng river, medyo kumunti na. Kasi wala nang masyadong ano doon sa itaas. In terms of suspended solids, nag-reduce na. Ang mercury, kasi embedded yung mercury, nandoon na sa river. Tapos moving yun, hindi yun stationary. Moving yun through time. So it will go down to Agusan River and down to the sea? I suppose, yes. Yes. Pag ma totally stop na yung operation doon sa Diwalwal, so wala na talagang imbakan ng effluent ng wastewater doon sa Nabok River. Aron mas madubli pagayon ang kahinog balik sa Nabok River, mas palauman pa nila ang lakang sa restorasyon sa Maong Sapa. Niadtong July 16, 2019 lamang, ang DENR o ang Provincial Government of Kombal nagpinirmahay sa Memorandum of Agreement para sa dredging, quarrying o rehabilitasyon sa Nabok River. Mismong si DENR Secretary Roy Simato pa ang mirepresenta para sa DENR o Governor J.V. Tyrone Uy para sa Compostela Valley Province. The DENR has, the government through the DENR has given the provincial government of Compostela Valley the authority to lead the dredging, no? To lead the dredging. Of course, with close coordination with DENR as the parang overseer. It's a dynamic agreement between the DENR to facilitate kantong potential na mga mo desilt sa lugar or mo dredge sa mga sand and gravel sa lugar and mo extract po nila ang hugaw na mao hinungdan na nakapulyot sa Nabok River like ang mercury. So nagapangita mi og persons or companies that are superior in the technical aspect of doing the project. When the dredging is ongoing, we also have some activities like mga planting of agroforestry, mga fruit trees. Yeah. Oh, then we will hire the local inhabitants. Then we will process the materials, then dispose it. Maybe under the sand and gravel law, it is the provincial government that will dispose the sand and gravel materials through a private concessionaire. So pag dispose niyan, may tax yung provincial government collection that will redound to income from for the barangay, munisipyo and province. Sa kanila lang yun. Plus of course, yung 1% royalty ng IP. Under the sand and gravel law, the authority of the provincial government to issue sand and gravel permit, yung extraction, is only up to 5 hectares. So, yung 60 hectares divided by 5 hectares, they will have around 12 individual concessionaires. And to determine these concessionaires, it's up to the province who are qualified with their qualification standards. Hinuon, giklaro sa DENR nga dili tanan bahin sa 24 kilometers stretch sa Nabok River dredgeable tungod sa presensya sa dagkong bato, ingon man may bahin sa sapa nga steep slope. Ang gilawmon sa river, that will be determined by one, the velocity of the water going down, the volume of the water going down, and the expanse of the width of the river. So for example, and the presence of the mercury and gold. So for example, if most of the mercury is concentrated around 3 meters from the general elevation, so idig up nila yung 3 level at 3 meters. Okay. Oo. Pero kung
makita nila na yung 3 meters is too deep already, given the general character of the river, hindi na kailangan ding abutin yung 3 meters kung ma-stabilize na yung river. Kasi ang pinaka-importante dyan, stabilize the river and take out, recover. Technical term nila, recover. Recover the mercury. Apan ang pangutana karon, kung ma-recover ang mercury gikan sa sapa, asa kini ibutang? Sa ngalan, na delikado man kaha kini. Yung mercury, hindi yung disposable. Pag ma-recover na yung mercury, i-contain ang sealed chamber. Like maghimoog kanang sementado, then sealed, or drum, sealed. Then through time, diha lang siya. Diha lang siya. Kasi ang sabi ng taga-EMB, pag ang mercury ay ma-expose ng sun, it will form into, murag, mag-disintegrate yun into vapor. Then mauban siya sa hangin. So munang ma-inhale na to. So, maubito na nga, during the dredging, katong dredge materials should not be transferred to another place untreated, hindi pa kinuha yung mercury. Kasi you are just transferring the contamination, the contaminants. Naingnan kami nga dunay tin-aw ug limpyong busay ug sapa nga pwedeng maliguan. Busa, ako ug ang akong team, misulay ug adto sa maong gabi. Ano gid ni? Gitawag kini Mayapaya Falls. Tingali, kini ang dagway sa sapa na kaniadto na sinati sa residenteng tigulang nga si Tatay Lucio. Katong panahon nga perte panghinloa, grabe dyo ka makaligo sa sapa. Ay, so, dili kay ang taga-dinhi lang may mga ligo dire. Mabot pa rin taga-Dabaw. Taga mag-umpo. Oo, oh, dire. Daghang kayong tao dire. 10 hours kayo. Kanang ka 10 hours, so. Kanapuon pa na. Pero yung kristal dali ang tubig. Mainom daw ang tubig? Uy, kay asan man dahil mag-inom sa una o kuwami, diha raman sa tubig o sa sapa. Kaya wa, mami, ma, dili ba, tanaw na, limpyo mong yun. The Bible tells us in the book of Job, chapter 12, verses 7 to 10, "But ask the animals, and they will teach you, or the birds of the air, and they will tell you, or speak to the earth, and it will teach you, or let the fish of the sea inform you. Which of all these does not know that the hand of the Lord has done this? In His hand is the life of every creature and the breath of all mankind." May we find wisdom in everything that we see. May it good or bad. For us to always consider that more than money and gain, the environment given by God to us can best offer us a good life. Friends, thank you for watching this story. To the one true God, the river of life, be all the glory, the honor, and the praise.
Please subscribe to my YouTube channel and please like and follow my Facebook page. And please send us a message on Messenger or to the email address flashed on your screen. This is John Paul Siniel. We listen. We tell. We inspire. This is I, Doki.